Tungod sa magnitude 6 nga linog sa General Luna sa Surigao del Norte, gisuspindi ang klase ug trabaho sa lungsod karong adlaw. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Ang normal lang nga paglimpyo og sami ni ining usa ka staff sa restaurant sa General Luna sa Surigao del Norte kaganinang buntag nabulabog sa kalit nga pagtayog sa kusog nga linog. Kita ang pagdali-dali sa babaeng staff nga makanaog sa bangko nga iyang gipatungan. Kita sab ang paglabyog-labyog sa mga suga sa ilang kisame. Sa dato sa FIVOX, natala sa General Luna ang epicenter sa magnitude 6 nga linog kaganinang pasado alas 7 sa buntag. Sumala ni General Luna Mayor Johnson Sahulga, gilayon silang nagpahigayon og inspeksyon sa mga istruktura sa lungsod. Hinoon, wala sila'y nakitang major damages. Miato sab matud pa sila sa coastal areas aron masuta ang kahimtang sa baybayon. Hinoon, wala sab sila'y nakitang senyales sa tsunami. Wala naman, sir, naghingi ng tulong kasi dito lang ako sa office kanina. Ngayon dito na ako sa bahay, nag-dissemination information naman ako. Oo, sa mga tourists. Wala, okay po naman. Human ang linog, gilayong gisuspende ang klase sa tanang level sa lungsod, pati ang trabaho sa pribado mga pampublikong opisina. Deactivate na sab nila ang ilang emergency response units samtang abli na sab para sa mga residente o turista ang ilang evacuation centers sa mga barangay sa Tawin-Tawin, Corazon ug Consuelo. Nangandam na sab ang MSWDO sa lungsod sa pag-apod-apod og relief goods na posibleng kinahanglanon sa mga residente. Wala namang na-report na na-injured, Mayor, no? Natumba ba during the... So far, wala naman, sir. Walang mga reports na ganun. Good Okay thing. lang po naman. Cyril Chavez, 1 Mindanao.